kapanahunan, karon atua siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Karon atua siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmada sigun kita, aron ni paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuat siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman, kuhauno lalinon ang Mga higala, kumusta? May gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay alagaron pagadaygon ug himayaon. Ikaw ang mahimong Diyos ug hari sa among mga kinabuhi. Niining taknaa sa gihapon daghang salamat nga padayon kini nga kahigayunan sa pagsabod sa kanginan sa mga binhi sa kaluwasan. Tuguti nga magapanalangin ka ni ini nga programa, kini nga estasyon, nga unta kini mahimong instrumento diin ang kahayag sa kaluwasan mapaabot ngadto sa nagkalinlaing dapit sa kalibutan. Panalangin ni ang tanan nga mga tawo nga nagapaminaw karon. Giyahe ang ilahang mga kasing-kasing ug una sa paghangop ug pagsabot sa mga binhi sa kaluwasan. Sila imong pagakabigon ug tawagon nga mga pangalaga diha kanimo.
among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagi lamang kang Kristo nga matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa gihapon higala sa atong nandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato usaaning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay, maayong hapon kaninyo Brother John og sa imong kauban diha sa estasyonan ug sa tanan nga nagapaminaw aning inyong programa. Yes, tinuod daghan ang nagsunod sa pagpaminaw din niining inyong programa kay ako lang obserbaran diri sa amo nga lugar ubay-ubay gyud ang naminaw. Og salamat sa pagbasa si Rodolfo Biason de ang inyong suki nga tigpaminawan. Okay, daghang salamat Brother Rodolfo Biason sa inyong pagsunod ug pagpaminaw sa ato nga programa. Sir, maayong gabi diha ninyo. Amo na usab nga giridi daan bisan layo pa ang oras sa inyong programa, giandam na namo daan ang radyo kay usahay lagi malimot manuon mi. Mulapas na sa oras unya ang problema kay musagarat man ang among radyo mauna nga sa layo-layo pa magpatingog na midaan. Salamat sir kay something's missing man eh. Okay. Atay mahimo ani. Well, napatay basahon. Kuya John, maayong gabi mo greet ko og happy listening sa ako nga pinalangga gyud nga manghod si Mimi og si Rinrin og si Tio Banto. Tio, salamat sa mga pasalubong nga imong kanunay nga ipadala sa amo. Lipay kaayo mi Tio kung maabot na ka kay imo gyud intawon mi nga badad-an og mga pasalubong. Mauna maabot na gani ka malipay gyud mi. Okay, salamat pod no. Well, apatay basahon sa inyong programa sir, niya ang kahigayunan nga ang tao makapangutana. Pero usahay lang ang tao pod di na lang mangutana, maminaw na lang. Og naa may mangutana diha sa inyo ha, kana kay inyo man pod good gihangyo sa kahanginan nga pangutana mo. Maunang naay mangutana pero daghan lang gyud ang naminaw nga dili mangutana. Salamat sa pagbasa si Edmond di ayni ang inyong dugay na pod nga tigpaminawan. Okay, daghang salamat Brother Edmond no sa inyong pagsunod sa pagpaminaw sa tong programa. Last text nga ako nga basahon. Sir, mga pangutana man ni di lang usa nato ni dayonon kay kanana ang pangutana man. Okay, naitay atong ilisan kay Pastor, kami kanunay mi nga nagsunod sa inyong programa. Unya ang among mabatian dinhi amo pod nga isugilon sa among pastor sa simbahan. Moingon lang siya nga ay lang mo padala ana nila, pwede ra mo mamati nila pero ayaw mo padala. Ingon ana gina normal ra na sa pastor nga mupugong sad sa iya nga mga membro, pero ang tinuod pagkasulti wa sa gyud pud na sa among kasing-kasing nga dad-on mo. Ang niya sa among kasing-kasing ang pagsulti sa kamatuoran, pagsulti sa pulong sa Dios. Human ninyo madungog ug mabati ang pulong sa Dios, bahala na ang Dios sa iyang pulong nga napaabot sa inyo ug unsay iyahang plano. Basta ang amo diri
ang pagsulti lang gyud sa kamatuoran. Kay kung kami amo mong dalhon, aw dili man sad na mahitabo nga magkasabot ta kay di man gyud mo sa amo magpadala apan kanang mga naay mga nangakabig na bautismuhan desisyon kana nila personal o kana ang Espiritu Santo mo ay nagahikap o nagatandog sa ilang mga kasing-kasing. Mao na nga padayon lang mo sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. O unya ayaw mo paghunahuna nga kami mo ay nagdala sa inyo. Ang Dios nagkinahanglan o nagpaabot kaninyo. Ang pulong sa Ginoo maghatag ng kahayag, kalinaw sa pagsabot sa inyong hunahuna. O gunya inyong madesisyonan kung asa mo mudapig nga bahina, asa mo lugar. Salamat kayo. Okay, si Brother Libby, sa dili pa si Brother Libby magaiban og sad og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga atong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita ang ato nga mga pinalangga nga mga viewers nagagikan. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga naminaw, mga viewers nato sa naglain-laing parts sa kalibutan. So kamong tanan mga higala sa gihapon amo nga gina-welcome sa pagpakig-uban dinhi nining tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo kapadala higala og mga mensahe, text lang mo namo ni Brother John, or pwedeng arimo mo message sa atong comment section sa Facebook higala aron ato nang mataga dinhi sa ato nga program. Okay, palihog lang pod no atong gipahinumdom kanunay, atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang atong programa para ma-bless pod sila higala sa ilang pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Okay, atong nakita dinhi si si Rhodes Steve Rama Fermin. Okay, ang iyang mensahe, maayong gabi ninyo mga brad. God bless always. Palihog ko o greet sa akong bana si Ariel, akong mga anak sila ni Ariel GR og si Rod Steve. Naminaw lang mi sa radyo kay naminaw lang mi sa radyo kay walay load. Salamat sa pagbasa. Hello po di ay ko ni Tita Miriam and Ede Solibio. So good evening Rod Steve Rama Fermin. Niya pod si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw og nagsunod nining programs. God bless. Okay, God bless also Brother Ronilo. Niya pod si Siyud Jan Hesta Abalye. Good evening mga kuyas. Okay, good evening. So sister, mayong pagpaminaw ni Ate Riling og Nay Jolita. Okay, mayong gabi Sister Riling og Sister Jolita. Salamat kayo kay kini sila mga kuani sila na Adventist ni gumikan silang pagsunod kanunay sa ato nga program. Niya pod si Noipi Moreno, Brother Rufino Moreno. Onya nag-send siya dinhi og makamot nga nagpray. Onya naglove. Salamat kayo kay Brother Rufino. Nakabig man ni siya sa atong programa sab. So kanunay siya nagampo sa atong tulumanon. Onya nahigug pa siya. Kay mahigugma gani kahigala sa tulumanon, mamati jud ka kanunay sa pulong sa Ginoo. Niya pod si Brother Noel Landao Crystal. Maayong gabi diha igsoon sa pagtuo. Greet ko sa tanang naminaw. Okay. Gikunin ni Brother Noel Landao Crystal. Ani ato ning dalikatan paglihigala ang pikas nga screen alang sa atong mga
kahigalaan nga nag-love og nag-like sa ato nga program atong nakita dinhi dagan ubay-ubay nila ato ning tanawon mga higala. Okay, niya si Ma'am Nisibel Villaganas ni Cesario, yapon si Rod Steve Rama Fermin Orval Toledo Bacolod, nasad si Lowell Nodalo Estrera, si Kiana Faith Eitang, Rosa Lalican Iscario, Sara Katampatan, Larry G.R. Punay, Brian Son Pires, Ariel Kababan, Roselyn Mainit, Sudjan Hista Abali, og Ronaldo Bragat. Mga nag-love niya, nag-like, atong tanahon niya si Brother Ronilo Itang, Maricel De La Cruz, Milideth Branzuela Fuentes, Noel Landao Cristal, kanya niya po si Brother Noipe Moreno. So as of this time, mauni atong mga nakita dinhi sa screen mga higala, atong makahigalaan nga nakig-uban nato sa ato nga tulumanon. So padayon gyud po higala sa pag send og mga mensahe kay ato lang isalot no niya ang inyong mga mensahe ato na unyang pagbasahon. Okay, di ko magdugay niya siya kung basahon. Ato nakita din si Lowell Nodalo Estrera watching with you. Okay, salamat kayo Brother Lowell. Tuani sa Japan. Japan. Yes, Brother Lowell. Bisan gipalayo nagas Ginoo diri sa Pinas, pero kibaw kung ang Ginoo duol ra gihapon sa imo. Manigkamo ta kay bisag asa ta mabutang ning kalibutan, ang importante nga naa ta nakigsuod kanunay sa Ginoo. Salamat sa imong pagbiyo. Okay, akong ibalik ang panahon nimo Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ato sa diay nga pasalamatan sa karon ng pamilya sa mga Verdida, no, ni Arnel Verdida og ni Raquel Verdida og ni Army Verdida og ni Daniel Verdida og ni Nathaniel Verdida. Salamat sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa. Well, adto tay gala sa pagkuan sa paghatag og atensyon niining pangutana, no, nga ato karong taga-kuan si Noni Oplas. Brother Noni, daghang salamat nga bukas ang imuhang kasing-kasing og hunahuna sa mga butang nga ato nga mahisgot-hisgutan dinhi sa cellphone, na kay lagyo manggod ta og unya sa cellphone na lang gid ta magkasuod, sa cellphone na lang gid ta magkaistoryahanay og unya salamat na nga walang mga personalan, wala sad na nako makinaiya nga manginsulto kundili ang akong kinaiya pagpasabot lang sa kananang kamatuoran. Salamat pod sa imong gi-share sa ako ako na nga girespeto kay mauman sad pod ang imong gihunahuna o gituhuan, pero tuguti lamang ang pinaka maayo nga butang og ang pinaka insakto nga butang pinasikad sa balaang kasulatan og unsay kabubuton sa Dios ato lang gyud na nga sundon, no? Salamat Brother Noni Oplas, no? Ato ning ato ni basahon ni nya hope nga daghan mo ron diha kay matud pa nimo amo ginang hugopan na ang inyong kuan sir, inyong programa maminaw gyud mi karon. Okay, naminaw mi kanunay ninyo pastor, dili ang pinaka dako ninyo nga tuyo nga nagwali mo aron nga dunay inyo madani, kay og dili ang inyo pagpangdani ngano magwali pa man mo, si Noni Oplas ni. Okay, salamat Brother Noni Oplas sa imuhang gitext dire. Naunya human unya nani nato kung mahimo lang pasundi dayon og pangutana, no, kay matud pa nimo nga naarapod unya gihapon may pangutana sir, kahuman og tubag anang pangutana ha. Na okay na, mas maayo na nga
mangutana gyud mo niya pasundi gihapon og pangutana, no? Okay, akong balik kag basa ni nami kanunay ninyo pastor, dili ang pinakadako ninyo ang nga tuyo nga nagwali mo aron nga dunay inyo madani kay og dili ang inyo pagpangdani ngano magwali paman mo si Noni Oplas ni. Okay, dagang salamat brother Noni Oplas sa imo diring gipangutana. Unang-una kanang imong gisulti nga nganong magwali paman mo, no? Dili man lang gyud pod kay kamera ang nagwali, daghan man, di ba? O daghan ang daghan ang nagwali. Kaso lang natagaan lamis Ginoo og kahigayunan nga among ikawali ang iyang pulong dinhis kahangaynan adlaw-adlaw. Og unya daghan ang makadungog og namati. Ang uban magwali sila matag Domingo, matag Huwebes o unsang adlaw kanang ilang nasabutan nga gitawag nila og Mission Day. Kausa sa semana ay ingon ana, pero dinhi sa ato nga kay gayon ang gihatag sa Ginoo matag adlaw, matag gabi mo sulti kita sa pulong sa kamatuoran. Unang-una, kung imong basahon ang Zacarias kapitulo 8 bersikulo 16, gisulti nga matud pa sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyang isig katao. Kanang pulong tagsa-tagsa kaninyo ang buot ipasabot nga kung ang tao nasayod og nahibalo na siya sa mga pulong sa kamaturan, diha magsugod ang iyahang katungod nga gihatag sa Dios nga musulti siya sa matuod sa iyang isig katao. Kana bang mga tao nga ingnon ta na lang inosente pa sa kamaturan, wa pa masayod sa pulong sa Dios, kanang mga klasiha sa mga tao sultianan gyud na. Busa ang gihatag sa Dios nga authority o katungod nga pag musulti ka gikan na niya, musulti ka ngadto sa uban, ang imong isulti ang tinuod. Kay dunay daghan nga mga tao nga nagsulti og nagwali apan ang ilang gisulti og ang ilang giwali dili tinuod. Mga minugna og bunga lamang na sa ilang hunahuna, mga panumduman og mga handuraw sa tao sa laktod pagkasulti, human doctrine, human teaching. Ang dinhi sa atong programa nga inyong gipamatian, this is God's teaching, this is God's doctrine, tungod kay ang ato dinhi ang gibasihan ang mga butang man nga na sulat sa balaang kasulatan. Unya ang inyong mga pangutana gikan na sa inyo based on the Bible man o dili, gikan man sa Biblia o dili, ang inyong mga pangutana ato ginang gitubag pinasikad sa Biblia. Walay pangutana nga moabot dire nga ato nga i-explain, atong ipasabot dinhis kahanginan pinaagi sa mga minaumao og amo-amo lamang nga pagpahiluna og pagpahamutang sa mga pangatarungan nga walay kamatuoran. Ang ato diri kamatuoran kay nagabasi man ta sa mga butang na sulat sa balaang kasulatan. Busa atong balikan sa Zacarias 8:16 nagingon, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isig katao. So ang katungod nga gihatag sa Ginoo, human ang tao masayod og mahibalo sa iyang pulong, kinahanglan musulti siya ngadto sa iyang isig katao, pero ang iyang isulti kanang tinuod, dili nang dili tinuod. O gunya hangtod na lang hinuon nga masakuti ang bakak nga gisulti, ang mahitabo lang may lain na pod nga palusot nga mga rason nga sayop na nga salin. Maingon na niya na nga naman nagsulti sa dili tinuod. Ang inyong nadungog og nabati matag karon og unya niini nga programa, makalaom kamo nga kini tinuod. Makalaom mo nga wa mo sultii og mga dinahom-dahom o bunga minugna sa hunahuna, tungod kay ato manggibasi dinhis balaang kasulatan, og ang balaang kasulatan ang Biblia giilatan ni, gitahod ta ni, gituohan nato ni nga kini ang pulong sa Dios.
Sa Juan 17:17 nagsulti, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa ang pulong sa Dios kamatuoran, ang pulong sa Dios balaan. Kapag ang tao mudawat sa pulong sa Dios, natural dako kinig kahimuan diha sa iyang kinabuhi nga makapahimo niyang balaan, makapahimo niya nga naa siya sa kamatuoran. Ang gisulti, balaan na sila pinagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa karon ang inyong gipamatian, pulong kini sa Dios, kamatuoran ni, sa walay duda, wala gyud mo nagapaminaw sa mga butang nga minaumao umugna sa handuraw lamang sa pag-isip sa tao. Tungod kay kini, mauman ang pulong sa Dios. Busa ang Dios mismo nagsugo nga musulti, nga matag usa tag sa iyang isig katawo. Busa ang among gihimo diri matag gabii, maulamang ang pagsulti sa matuod, maulamang ang pagpamatuod sa pulong sa Dios. Og ang pulong sa Dios aduna kini kagahom sa pag-usab ug pagbag-o diha sa kinabuhi sa tao. Kung imong basahon o atong basahon ang Hebreanon Kapitulo 4 versikulo 12, nagsulti nga matud pa nga ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan hait pa sa espada nga duhay sulab, nga modulot ngadto sa gitagbuan sa katuyuan sa uyukan sa kasing-kasing sa tao. Mauna nga ang pulong sa Dios kamatuoran, ang pulong sa Dios kahayag, ang pulong sa Dios mao gipanginsama-sama sa espada nga duhay sulab. Nganuman ang usa ka sulab nagrepresentar kana nga kun ang pulong sa Dios imong supakon, natural malaglag ka. Kapag ang pulong sa Dios imong tumanon, natural maluwas ka. Busa gipanginsama ang pulong sa Dios sa espada nga duhay sulab. Nga gamhanan nagalihok mudulot kini. Mao na nga daghan sa mga tao nga bisan taliwala sa ilang pagkinabuhi diha sa kangitngit, sila nahayagan, bisan sa taliwala sa ilang kagahi o kasing-kasing, sila nadutlan sa pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios sama sa espadang duhay sulab gamhanan. Kay migahom ang pulong sa Dios, hinungdan nga sila nangakabig, hinungdan nga sila nangabag-o diha sa ilang mga kinabuhi. Ug usa pa si Ginoong Hesus mismo nagsulti siya, nagsugo siya sumala sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 14, og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran, og unya moabot na ang katapusan. Ayaw kalimot Brother Nuni Oplas nga kining kalibutan na pagatapuson kini sa Dios, apan sa dili pa moabot ang katapusan sa kalibutan, iwali usa ang maayong balita. Nganuman tungod kay dili ang Dios makatugot nga maghukom siya sa kalibutan, nga daghan sa mga taong wa masayod sa mga pulong sa kamatuoran, sama sa unang panahon. Sa diha nga ang kalibutan hilabihan kadautan, kung imong basahon sa Henesis Kapitulo 6 versikulo 5, og nakita ni Jehova nga Dios ang pagkadautan sa tao sa yuta dako, og nga ang tanang hunahuna og pagpamalandong sa iyang kasing-kasing lunlon mga kadautan lamang gihapon. Tungod ni ana kay ingon naman ni ana ang kadautan diha sa kasing-kasing sa tao, ang Dios nakadesisyon siya nga ang kalibutan iyang pagahukman, iyang pagalunupan pinaagi sa tubig, apan sa wala pa moabot ang paglunop, gisugo sa Dios si Noe nga magwali sa iyang pulong. Duha lang kabutang ang ginapatalinghugan sa tao, magbuhat sila og arka kay dunay lunop nga mahitabo, og ang arka mo ilang kaluwasan. Pangalawa, kailangan magbagong buhay na sila. Apan hilabihan kasubo gyud kaayo tungod kay sa mga paningkamot o paninguha ning Noe, wala manggayoy ning tuo. Kung imong hulagwayon si Noe, dili iyano o basta-basta nga magwawali, kay ang Dios gyud mismo mo'y nagpili niya
ug nagsugo niya nga iwali ang maayong balita. Busa imong mahanduraw nga kadtong mga pulong gikan sa baba ning Noe kanisya gikan gyud na sa Dios nga makita unta nimo nga dili basta-basta nga mga pulong, pero bisan pa niya na ang mga tao nagpagahi sa ilang mga kasing-kasing na nagdumili sila sa pagdawat niini. Hinungdan nga pag-abot sa adlaw sa lunop, sila nangalaglag dili tungod sa ilang pagkalaglag kay wa sila mahibalog masayod, kundili sila nagpagahi sa ilang kasing-kasing. Sa ikaduhang kahigayunan, kining kalibutan na pagahukman sa Dios apan dili na pinaagi sa lunop sa tubig, kundili pinaagi sa kalayo. Busa aron ang tao maluwas niini, sama sa una aron maluwas unta sa lunop, gisugo sa Ginoo nga pawalihan ang tao. Mo nang gisgutan sa Karyas 8:16, sumulti sa matuod ang sa tagsa-tagsa kanyo sa iyang isigkataw, ipasulti ang tinuod. Ug unya ang pagsulti sa pulong sa kamaturan dili lang diha sa imong kaugalingong gipasakupang simbahan, kundi ngadto sa tibuok kalibutan. Kining mga butang nga nagagikan sa atong Ginoong Hesukristo. Mateo 24:14, og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, og unya moabot na ang katapusan. Busa ang imong hunahuna, Brother Nuni o Plus, nga kami nang dani, kay kung wa pa mi magdani di na lang unta mi magwali. Ang Dios mismo nagasugo iwaling maayong balita, kay moabot ang panahon nga kining kalibutan na iyang pagahukman, ug ang paghukom sa Dios niining kalibutan na sa ikaduha dili na tubig gyapon, kundili kalayo sa impyerno. Busa dili gusto ang Dios nga mahimong mahinukman ang tao, hinungdan nga pawalihan sa Dios ang tao. Kay kung imong basahon sumala sa hunang Timoteo 2:4, ang Dios nagtinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta, pero nganong gigamit man ang pulong unta tungod kay dili manggud tanang tao maluwas, bisan sa handong Ginoo ang tanan maluwas, tungod kay dili manggod ang tanan nagkinabuhi alang sa kaluwasan. So ang sugo sa Ginoo iwali ang maayong balita. Busa ang maayong balita nga ginawali ngadto sa tanang mga katawhan. Nag-ingon ang Roma 1:16, matud pa ni San Pablo nga kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo, sa mga Hudiyo una sa tanan og sa mga Grisyanhon usab. Kung atong susihon dinhi, matud pa kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. So ang maayong balita ipawali tungod kay gustos Ginoo nga ang tao maluwas. Kinsa ang maluwas? Ang nagatuo sa maayong balita, nagadawat sa pulong sa Dios. Mobitaw nga gisgutan sumala sa Santiago 1:21 ug 22, nag-ingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Kining pulong nga inyong gipamati niini nga programa, mao kining pulong nga ang makaluwas sa inyong mga kalag, ipadawat ni nga naman pulong sa Dios, ug ang pulong sa Dios magagiya magatudlo nato ngadto sa kaluwasan. Ug unya kun atong tanawon sa 22 nag-ingon, busa tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini, kay naay mga tawo nga ganahan lang gyud maminaw pero wa sila'y gana sa pagsunod. Ang gisulti nga tumana dawata sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa mga kalag. Kung dili iwali, Brother Nuni uplas ang pulong sa Dios, unsaon pagkadungog sa tao, unsaon pagkabati sa tao, ug unsaon man pagdawat sa tao kung way gikawali diha niya. Muna nga kining inyong gipamatian nga programa nagawali kini sa pulong sa Dios. Ug bahin sa imong giingon
nga kami nang dani kay kung wa pa mi magdani wa mi magwali gikaingon ko na ang tuyo sa Dios ang katuyuan sa Dios mao ang pagwali. In terms of pagdani dili ang tao mo'y mudani sa tao kundi ang Dios. Kung imong basahon sa Jeremias 31:3 nagingon si Jehova sa kanhi pa nagpakita kanako nga nagaingon, o gihigugma ko ikaw sa kagugma nga walay katapusan, busa uban sa mahigugmaong kalulot gidani ko ikaw. Ang nagdani ang Dios dili kami, dili ang tao. Nagingon busa uban sa mahigugmaong kalulot gidani ko ikaw. Gidani sa Dios ang tao pinaagi sa gugma, gidani sa Dios ang tao pinaagi sa iyahang paghangyo nga kung mabati nato ang pulong sa Dios dili nato pagahion ang atong kasing-kasing. Kay naay mga tao bisag nakadungog na, nakabati na, gibaliwala ang pulong sa Dios. Mas maayo pa ang resulta sa sweetress kay kinahanglanon pas tao pero pulong na ganis Ginoo di gyud magkinahanglan. Pila ka bises mosulod ko diha sa mga merkado o kunya naay pipila nga nakaila nato. Moingon, sir, wala kay numero dinha kay maay na lang na nga base og maswertihan makadaog may mapun-an ang among puhunan. Pero wa gi ko kahinungdom nga giingnan ko nga anhi ako dinhi sa akong tindahan aron imo kong sultian sa pulong sa Dios. Ang gipangita hinuon ang numero sa sweetress. Ang gipangita hinuon ang mga butang nga dili maoy ikaluwas. Hibaw nga ang Dios nagdani, nag-ingon busa uban sa mahigugmaong kalulot, gidani ko ikaw. Busa ang Dios nagdani dinha sa tao. O kay nagdani man ang Dios diha sa tao, hinungdan nga ipawali ang maayong balita. O gunya sa Herbianon 3:15 matud pa, samtang ginaingon pa pagkanungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing. Nganuman nga dili nato pagahion ang atong kasing-kasing sa diha nga nabati na nato ang pulong sa Dios, tungod kay magpabilin gayod nga wala tay kabag-uhan o kausaban sa atong mga kinabuhi kung gipagahi nato ang ato nga mga kasing-kasing. Tungod ni ana mga kaigsunan, awata og pansina ang Dios kay ang Dios maghukom ning kalibutan na mauna nga siya nagdani nimo nako natong tanan nga kita muduol og moalagad niya. Dili brother Nuni kay kami ang nagdani kun dili ang Dios. Ipawali lang sa Dios ang iyahang pulong aron madungog og mabati sa tao. Sama nimo karon og sa ubang naminaw nakadungog og nakabati na sa pulong sa Dios kay ginawali man ang pulong sa Dios. Og tungod kay giwali man ang pulong sa Dios, hinungdan nga kamo dinha magpatalinghog mo, kamo dinha maghuna-huna og mamalandong mo kay moabot unya ang dakong adlaw sa paghukom, dili na lunop sa tubig kundi pinaagi sa kalayo. Sa dili pang paghukom ingon niini ang gipamulong buhat 17:30 ug 31. Ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong, apan karon siya nagsugo sa tanang mga tao sa bisan diin sa paghinulsol. Ang tanan gisugo sa Dios nga maghinulsol, maong gisugo sa Dios nga iwali ang iyang pulong, maong nga gisugo sa Dios nga pasultian ang mga tao aron ang tao makabantay, aron ang tao makahinulsol. Mao nang gisulti matud pa sa buhat 17:30 nagingon ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong, apan karon siya nagsugo sa tanang mga tao sa bisan diin sa paghinulsol. Busa ang tuyo sa Dios nga ang tao maghinulsol. Kana gani sa English na siya gitaw nagrepent. Mut ipasabot mag-usab ug magbag-o siya diha sa iyang kinabuhi. Daghay mga taron nga nag-usab ra sa ngalan sa ilang relihiyon, pero wa gihapon mausab ang ilang mga kinabuhi. Ang tuyo sa Ginoo nga kining kinabuhian nato mausab ni og mabag-o ni
kay ang Dios duna siya'y panahon nga hukman ang kalibutan. Kung atong basahon ang buhat 17:31 gisulti, kay siya nakatudlo na og adlaw kanusa subay sa katarungan ang kalibutan iyang pagahukman. Dunay paghukom nga moabot ni ining kalibutana, ang ihukom kalayo apan sa dili pa iwali ang maayong balita. Karon naabtan mo sa pagwalis maayong balita ang tuyo sa Ginoo nga dawato ninyo ang iyang pulong ug unya muduol ug moalagad ta dinha kaniya. Brother Nuni Oplas, uban sa tanang naminaw, wala kami nagadani sa inyo, kami nagasulti lamang sa mga pulong sa kamaturan, kay gisugo man sa Dios nga iwali ang iyang pulong, ug unya ang Dios mooy nagadani, pinaagi sa iyang mahigugmaong kalulot ang tao iyang gidani. Gidani ta sa Ginoo. Og tungod ni ana mga kaigsunan, ikalipay nato nga bisan pa sa atong pagkamakasasala og paggadautan, ang gikinahanglan lamang nato nga maghinulsol, pagadawaton tas Ginoo, kay gusto sa Dios nga kita mga luwas. Apan unsaon man nato ang pagkaluwas kung wa og dili pud ta mutuo og dili ta magkinabuhi alang sa kaluwasan. Mabuhay ka, Brother Nuni, uban sa tanang naminaw karon. Ang Dios nagadani kanatong tanan, tuguti nga dili ma-disappoint ang Ginoo sa iyang pagdani og pagkinahanglan nato, busa matud pa gikinahanglan nga maghinulsol. Well, hinaot pa nga ang pulong sa Dios na pahiluna diha sa inyong mga nahuna og kasing-kasing, og unya ang pulong sa Dios maunta ang makahatag sa inyo og kabag-uhan kausaban sa inyong mga kinabuhi nga sa pagbalik unya sa Ginoo sa adlaw sa iyang paghukom, kita andam uban kaniya diha sa gingharian sa langit. Salamat, Brother Nuni, uban sa naminaw. Ang Dios magapanalangin kaninyo og sa inyong pamilya. Si Brother Live maghatag dugang pagpasabot sa nakasabot na ninyo nga mga huna-una bahin aning puntuha. Brother Live. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning basahon ang ato nakita sa screen niya si Charles Notario Aragon. Jeremiah 31:3, si Hioba sa kanhi pa nagpakita kanako nga nag-ingon, oo, gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan, busa uban sa mahigugmaong kalulot, gidani ko ikaw. Niya po sa Karyas 8:16, matagusa mo sulti. Niya sa Juan 17:17, badana sila sa kamaturan, ang pulong sila sa kamaturan. Sa Hebrew 4:12, ang mabasa nini nga bersikulo, ang pulong sa Dios hait pa sa espadang duhay sulab, mahigala. Kaniya sa ito nakita din si Edwin Notarte. Mayong gabi, Brother John o Brother Libby, naminaw na sad mi diri sa Ormoc City. Greet lang ko sa akong amigo si Saddam Talabok o si Bimbim og si Jose Pelapel og Mark Chan Palacio. Salamat kayo sa pulong sa Ginoo. Amen. Okay, salamat po Brother Edwin. Niya po si Brother Noel Landao Crystal. Mayong gabi sa tanan, naminaw ang Crystal Landao Iskalikas family. Diha sa Pandan Mahawak og labi na sa tanang nagsunod sa programas kamatuoran. Okay, salamat Brother Noel sa imong tampo, no? So moadto na tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Nagisgot lagi siya sa pagwalis maing balita. Sangpot nga nung magwali man tadi buot pasabot niya nga magdani. So gipasabot na ni Brother John, kining ato dinhi kung magisgot kag pagdani, igo lang gid man nasulti higala, gibasa niyang Jeremias 31:3, way laing magdani nato ang Dios. Kay bisag unsaon pa na natog dani ang tao higala, kun way balaan nga espiritu nga gikan sa Dios magtandog sa kasing-kasing sa tao, useless lang ang tanan. Pero nganong nagwali man ta? Ang pagwalis maing balita higala, mao ni paghatag og pagpasidaan, mao ni panawagan sa Dios sa matag usa ka nato. Panawagan sa Dios nga mahibalik ta ngadto kaniya.
ang pulong sa Dios nga mo isangyaw sa magwali naghatag nato og giya og instruksyon og unsay angay natong buhaton aron maluwas ta. Karong panahon na daghang kay nagwali. Dawalos mga pundok sa kalibutan nagwali. Ang uban ga house to house yun. O nay uban pod nga di magwali sa publiko pero ang ila na silang tanang membro manggawa silang balay na adlaw ilang gigahin o niya mag house to house. Wali gyapon na sa maing balita. Pulong sa Ginoo. Manang nindot taghang nagwali kay daghang katandian kay narabasay nagda og kunuhay maing balita pero sukwahi sa maayong balita diya sa Biblia. Kay daghang mga bersikulo, daghang mga pagtulon-an diya sa Biblia nga gipangbali. Mano magbantay ta hinungdan nga si San Pablo sa iyang sulat higala sa Galacia nagpahimatngon siya sa mga katauhan. Nagpahimatngon siya sa may gipahimatngon niya sa Galacia 1 versikulo 8 kay naman siya gyapon daghan mang maing balita na ay maing balita nga nagsulti gyud sa kamatuoran, nagtudlo gyud sa tinuod. Pero naa say kunuhay gipatuo nga maayong balita pero ang pulong sa Ginoo, ang pagtulon-an sa Ginoo gipanglubag, gipangtuis ba. Hinungdan na ingon si San Pablo na gitaytulan gyud niyo walay laeng mayong balita. Apan bisan pa kun kami o usaba ka manulunda nga gikan sa langit magawali kaninyo mayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. O kanang magwali og maayong balita kunuhay nga supak ingon ni nga nagwalig maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. O sa may gipangwali Pablo og sabang mawali. Ingos Pablo sa unang Korinto 6:9, walay tao nga malinapason sa balaod nga pasudlon sa ginharian sa langit. Wali ng Pablo. Pero naay magwali nga balistaho na. Wala na ang sugo, pagtuo na lang ta. Lain na nga balita higala. Kay wa naman ang sugo dito manon. Sa atong gidiscuss, di atong labay gabi, ang pagtuo, ang grasya, wa gina nagbuwag sa binuhatan mahigala, sa pagtuman sa balaod si Ginoo. Gauyon gina, wa na nagsumpaki ay. Pero daghan karon nagwali, nga kunuhay maing balita, tuos Ginoo, pero di na mutuman sa sugos Ginoo. Naasay nagwali kunuhay maing balita, imbis ang sugo sa Dios ang giwali po Dios Biblia, ay naunsa nga naghimo man silang ilang kaugalingon sugo. Ni ang sugo ra ba ilang gihimo kanang balaod nga supak sa sugos Ginoo. Na delikado na mo nang imo bitong paminaw og ayo, imong ipandi og ayo. Kini ato makigalaan nga nangahimong Adventist. Dugay-dugay na silang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ilan ang gitimbang-timbang. Ilan ang gitandi sa ilang mga gibarugan. Kaya ang tinod pagkasulti nagkalilain nga mga pundok ang gigikanan sa mga nakabig sa tulumanon Diyos radyo. Pero ang Diyos mo'y nagdani anak nila. Igo lang may nagsulti sa kamaturan sa Biblia. Kaya kana sila kalabanan na nagbasa. Naanas na yung Biblia. Ilang ginaukab gani ang Biblia panahon nga muhatag-tag mga verse. Naidaghan nagkalilain pundok lang na mo hisgutan og unsa ng mga pundukan nagagikan na sila nagikan sa nagkalilaing pundok kadtong mga tao nga ilang gigamit ang ilang hunahuna sa pagtimbang-timbang katong mga dili close minded person higala kasabot yun sa kamatuoran. Ingos Pablo nga nagani magtudlo og maayong balita nga supak sa amo nang gitudlo kanyo, ipatunglo na siya. O, man hindi na to dawaton manghigala. Ingos Pablo, way malinapason sa balaod nga pasudlon sa ginran sa langit. Magiwali na to na.
giriiko na to na ang gisultis Biblia. Ang among giwali kanang naas Biblia. O niya, ingon mas Pablo ana, gusto man tang maatong langit o sa may atong buhaton. Ang atong buhaton, undangan nato og lapas ang balaod sa Ginoo. Tuhuan ingos Pablo sa atong mabasa sa buhat 16, 30-31, giingnan niya ang kadtong magbalantay sa bilangguan. Kung gusto kang maluwas, tumuo ka kang Ginoong Hesus aron maluwas ka og ang imong panimalay. Giwalay sa nato na dinhi. Giriiko nato na ang pahayag ni San Pablo, dapat daig nangandoy tang maluwas mahigala, kinahanglan mo tuo ta kang Ginoong Jesucristo. Nga naman, kay sa buhat 4:12, way lain nga ngalan niya sa silong sa langit ang tao maluwas kundili pinaagi ra gyud sa ngalang Ginoong Hesus. Kay sa Juan 14:6, ingon si Ginoong Hesus, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay si bisan kinsa nga makaadto sa akong amahan, gawas kon pinaagi kanako. So, giwalin sa damon adini, giriiko na to na dinhi, tungod kay naa na sa Biblia nga maluwas ang tao pinagis pagtuo. O niya, pinagi pagtuo kang Kristo, og mapasaylo ang ato mga sala, pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ang saan sala? Paglapas sa sugo, ang atong pagkamalinapason, ang atong pagkamakasala, mapasaylo na, mahinlo ana, pinaagi kang Ginoong Hesukristo mahigala. Human pa na hinluan sa atong mga sala, unsa may atong buhaton, magpadayon ba ta pagkasala o dili? Si Maria Magdalena, sa tapos gipasaylong ginusos ang iyang mga sala, giingnan siya, babae, lumakaw ka og ayaw na pagpakasala pag-usab. Nadawat ni Maria ang kapasayloan siyang sala. Grasya na, kaluoy, taliwala siyang pagkamakasasala, si Kristo ni pasaylo siya mga sala, og dayon giingnan siya, lumakaw ka og ayaw na pagpakasala pag-usab. Ang pagpakasala, paglapas man sa sugo, buot ipasabot, human madawat ang kapasuluan sa sala, human madawat ang grasya, kay muundang naman pagpakasala, ang buhaton day magtuman sa balaod. Kay ang pagsupak sa balaod sa laman, subot ipasabot nga, kinahanglan ita samtang mutuo ta kang Kristo, nga maoy mo pasaylo, mo hinlo, o muluwas na to, magtuman da ita sa sugo. Nga naman, kay sa unang Juan 3:8, kadtong nagpadayon sa pagpakasala, paglapas sa sugo, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man usab, sukad pa sa sinugdan. So ato nang giriiko ang gigos Biblia rinhi, ang atong pagwalis maing balita, among gipangbasa ang Biblia ug ang klarong pagtulan sa Biblia, ato nang gisulti dinhi. Unya kining ato nga programa, lahi ni sa adang program higala. Nga naman, kay kining atong programa nagdepende kani sa mga pangutana ninyo nga inyong gipadangat dinhi sa atong programa. So ami naghimog among topic, kamo gihimuan mininyog topic nga among hisgutan dinhi. So ang amo nga pagsulti dinhi mao ang paghatag og husay sa mga huna-huna sa atong makahigalaan nga dunay gikalibgan diha sa balaan na kasulatan. Unya kanang mga naminaw, kanang mga nahimong Adventist di na namo ma-recall, di na namo makwenta o unsa na kadaghan. Daghan na gyud kaayo no? Di na gyud makwenta namo. Kana sila higala. Ang Dios mo'y nag-abli silang huna-huna og ilang gitugutan ang tingog sa balaan nga espiritu nga ni muhikap og muhonghong silang huna-huna nga muduol og mangalagad sila ngadtos Ginoo. Nga naman ay kana sila nakasabot sa pulong sa Ginoo. Mao na nga nining panahon na daghan nagwali ron kun hay maing balita. Mao daghan tag katandian mga higala. Atong gibasa ganiha
na ay maing balita nga sukwahi sa maayong balita des Biblia. Kanang balita balita na nga balitad higala sa pagtulunan sa Biblia. Naari nagwali kuno maing balita. Pero ang Biblia higala mura gi-underestimate kay ang gituhuan hinon ang tradisyon mga balaod nga hinimo lamang sa tao. Dias Biblia kay ipatuman man ang sugo kay wa may malapason nga tao padtuon sa langit. Atong tumanong sugo o nagari kasi papahulay. Unsa may sugo sa Ginoo nga magpahulay ta? Unsang adlaw si mana? Klaro og tin-aw kaayo nga bisan pa ang mga leaders ng kalanlaing mga simbahan nagpamatuod nga ang adlaw Sabado ikapitong adlaw semana mao ang tinuod nga adlaw igpapahulay nga way pagkaputol way pagkabugto ang kutay gikan sa tanaman sa Eden hangtod sa walay katapusan mga higala. Magpabilin kini nga adlaw nga igpapahulay pagsimba alang sa katawhan sa Ginoo. Muna na sa Biblia, asa na mabasa nga di gid na mausab. Sa Levitico 23:3 ang mabasa diha, duna kamoy unom ka adlaw diin kamo magabuhat sa inyong buluhaton. Apan sa ikapito ka adlaw sa matag simana, balaan kining adlaw tungod kay kini alang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan kamo magpahulay sa adlawng igpapahulay ug maghiusa kamo sa pagsimba kanako kining balaura dili gayud mausab. Klaro ana ang Dios nagsulti ana mulang kami diri higala igo lang ning nisulti sa balita sa Ginoo nga naa sa Biblia. Mayong balita na muna ato mahigalang naminaw o niya nakasabot nga wa gini trampas nga pagkasulti gikutlo sa Biblia kana sila na naman ay huna-huna kamao man na mutimbang-timbang muna di nato underestimate ang uban ma-underestimate nga nangakabig na mga kuan ng mga tawhana laing mo sultihan ba kana noon silang mga tawhana nangakabig tungod kay ilang giablihan ilang una-huna ilang gitugutan nga ang Holy Spirit magtabang kanila nagagda kanila paingon ngadto sa Ginoo nga naman niya ang dalisay nga kamatuoran. Bisan pa magani ang leader sa Catholic manghigala nagpamatuod pa gani sila mahitungod sa Seventh-day Adventist nga maogi sa tanan nga mga Protestant sa kalibutan only ang Seventh-day Adventist maoy nagtudlo og nagsultis kamatuoran higala pinasikad gayod diha sa balaan nga kasulatan. Ano nga daghang mga leaders nga nagpamatud ana muna karon panahon na agdahon na mo ang atong mga tigpaminaw nga atong paminawon o niya timbang-timbangon nato higala na naman tayo huna-huna sagupo nato kung atong nakita nga naa ang kamatuoran. Ang Ginoo nagsulti sa Mateo 24 versikulo 14 nag-ingon si Ginoos og kining maing balita igawalis tibok nga kalibutan ipawali higala aron maabot ang katapusan. Okay, wa naman tayo time sa di pahingpit tapuson ang ato nga tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala magampo kita dalang panan ug makagagahom nga Dios daghang salamat sa